ang kabilinhon, ang kaimportansya, makaigsunan sa grasya sa Ginoo. Hallelujah! Glory! Amen! Busa ingon nga mga kaubang magbubuhat diha sa Dios, naghanyo usab kami kaninyo nga dili ninyo gawaton ang grasya sa Dios sa walay sa puslanan. Tignon makaigsunan nga kita ginagaan og grasya sa Dios nga Amahan nga mao si Kristo. Amen. Grace means unmerited favor. Whether we like it or not, all our sin has been paid through the death, through the sacrifices, through the cross, through the power of Christ's resurrection. Amen. Now, ang grasya nga atong gidawat, dili natong idawaton nga daw walay kapusranan. Now, atong i-value unsa ka importante ang grasya. Unmerited favor. Meaning, isang tanan makasasala, dili ta ngayon mo atong paraiso, dili ta ngayon mo atong langit, kay kitang tanan, ang dugo na nagadagay na nato, dugo na makasasala, dugo na nakasala. But because of Christ's blood, amen, the atonement of sin, the sacrificial offering of Christ Jesus Christ, He is the ultimate grace. Amen. He is the grace of the Father. Jesus is given freely by the Father. He is the beloved Son of the Father. Gihatag sa man, diha mo, gihatag nato, gihatag nato. Amen. O kini nga grasya makaigsunan, igo na nga magtudlo ka nato. Amen. Sa Titus chapter 2 verse 11, nga ang grasya nagtudlo ka nato sa pagkinabuhi nga dili kalimutanon, sa pagbiya sa tanan nga mga kalimutanon kay lingkod. Praise the Lord. Hallelujah. Now, grace is all about giving. Amen. As Jesus, He gave His own life. Now, if you believe the grace, ang pangutana, are you willing to give your life? Are you willing to give everything? Amen. Grace is all about loving. Grace is all about surrendering. Grace is all about worshiping. Amen. If truly we receive Jesus, if truly we accept Jesus as we receive the grace, not receiving the grace in vain, but receiving the grace with value, receiving the grace with faith. Amen. Gidawat na itong grasya, dili lang ingon nga walay kapuslanan. Tungod kay ang grasya makaigsunan, nagtungod dahil kini mismo kang Kristo. Na ingon pa ni Pablo sa taga-Corinthians, ingon nga kita nga mga kauban na magbubuhat sa Diyos. Tinuod ba na kita magbubuhat sa Diyos? Meaning, mga nag-alagad, nagbuhat siyang kabubuton, nag-alagad sa Diyos, na kung kita kauban sa Diyos, you will persevere even in the midst of hardship, even in the midst of trials. Amen. Kung ang grasya natin nasa itong kinabuhi, kung naagod ang grasya sa itong kinabuhi, makalahutay ka. Tingnan mong abay, makalahutay ka. Amen! Woo! Pagulo ka makaigsunan, sa Luzon karon, or even somewhere in Sabila, Cagayan Valley, as I heard the news makaigsunan, grabe ang panghitabo. Ang tubig makaigsunan, miabot na sa ilang mga ruta, miabot na sa ilang mga bubong. O ang mga tao makaigsunan, wala na paaging na may kaiskapon sila, gawas lang, mututong sila dyan sa bubong. Naiki-imagine ang ilang kahintang karon. Ang pangutana karon, kung mauna na mo kahintang, dili ka kakatawag sa Diyos. Ginoo sa banging taon. Ginoo luwas sa iyong taon ko.
Pero mas maayo makaigsunan nga mitras maayo ang panahon karon. Mitras himso pata atong himuon nga lifestyle ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Nga Ginoo, salamat sa kaluwasan. Salamat sa imong nga grasya. Salamat sa imong protection. Salamat sa kinabuhi gani. Dili kay mo tawag na lang sa Ginoo. Sa diyan ko na tumoy sa atong bubong makaigsunan. Mas maayo karon ta mo tawag sa Ginoo. Hinumduman ako ang sindong. Unsa oras na nahitabo ang sindong makaigsunan? More or less 11 to 12 o'clock in the midnight, ang mga tao naghagok makaigsunan. O ang ubang mga tao ito makaigsunan na natulog na excited kayo, Christmas na yun, karoon pula na. Daghan tayo mga kwarta ng mga tinigom silang balay. Kaya pang sabi unta, ang uban at makaigsunan ng andam, ay ugma Domingo, ay outing na to. Ugma Domingo, manglaag ka sa mall, naatay kwarta daghan. Makaigsunan, sama lang sa pagpamilok makaigsunan. Pagmata nila, tuwa na sila, gipagpad dito sa laog makaigsunan. Gipagpagod sila, sa labihan ka makalilisang makaigsunan nga bahan. Dili ka pangantiyan ng kinabuhi. Subusa pag-igsunan sa ni Pablo. Nga ating panimasulan ang paglahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Taliwala sa mga kasakitan o mga pagsulay sa kinabuhi. Tungod kay maunay tinuod nga baliw na ikaw nagdawat sa grasya sa Dios. Ang tinuod nga dunay grasya sa Dios, malahutayon. Amen. Mapadayunan sa pag-alagad. Mapadayunan sa pagsimba sa Dios. Glory to God. Sa mga kawadon, sa mga kalisdanan, sa mga pagbunal, sa pagkabilanggo, sa mga kagugot, sa mga kahago, sa mga pagtukaw, sa kagutom. Meaning, sa panahon sa kagutom, wala ibiya sa Diyos. Amin na. Kita, di nilang kapamahaw, di nilang kapaniutong, murag, di natagin na ang matawag sa Ginoo. Ikson, wala exempted sa pagsulay. Ang mga alagad sa Diyos sa early church, mas makalilisang ang ilang kalisdanan. Bulahan ka karon, kaya doon na yung mga purpose. Bulahan ka karon, kaya doon na yung mga sap. Bulahan ka karon, kaya doon na yung mga suporta. Doon na yung mga panalangin. Amen! Atong palagpakan si Lord, anak. Karon, doon na yung mga good Samaritan. Doon na yung mga distribution of wealth, distribution of blessings. Glory to God. Apan natin panipuro makaigsunan, naarya ang pagkamalahutayon, taliwala sa kagugot, o naan nila ang mga pagtukaw, halos way katulog. Kinsa ba ito'y perminting bilar, tumod kay mamalandong kanunay sa kaayo sa Diyos. Lahat ko nang nabilar ka, ito as dispuhan. Lahat ko nang nabilar ka, nag-drugs ka. Muna'y kuyaw. Hallelujah. Nabinar ka tungod kay unsa ba? Napuntagan ka sa pag-inom. Igsoon, atong itugyan sa Dios kining nahibilin nato ang kinabuhi. Wala na ilain pa. Dili na ka makapanganti nga Ginoo, mga lagad ko nimo Lord sa panahon na siguro kanang edad na kung 60. At least, natagbaw na ko sa kalibutan. Nahopo ka nung di ka kapot kung 60. Kadagang patay ka nung makaigsunan. Tungod lang sa mga bagyo. Bisan galing makaigsunan sa COVID. At kung last other day makaigsunan, kailan ako, nagkita pamilya dapita. Anong naitindahan ni upload? I don't know, but last month ba ito? Taga-ako na kanyanan. Dati ng OFW, si Gabi Anit Gabi. 41 anyos pa. Hindi sa kinawas kita si Pulpier man to. Yan last other day, nag-post ito yung amigo. Ningo naman na, Brad, di ko katulong, makauli mahita po ninyo. Kung salita mo na natin, pag mo mag-iminag kita, di atake na dahil high blood. Ang pangutana ko, ang ngayon kayo sa mamatay sa edad? Hindi. Meaning, muna yung din sa Bible, na samtang karoon mo pang adlaw sa kaluwasan, ayaw sa iyang na ang oportunidad sa kaluwasan. Ano? Ang grace makaigsunan is freely given. Meaning, gihatag ni libre. Amen. Ang
diya, sadyang ato ning masabtan nga grasya, ato ning grab nga opportunity, atong dawaton. Kay si Jesus makaigsunan nga mao ang grasya, gihatag sa gisnamahan, libre mo rin bayad. Si Kristo mo'y namatay para nimo. Si Kristo mo'y nagtubos para nimo. Si Kristo ang naglukat para nimo. Kitang tanan daw sama sa piniriso. Amen? Muna nga si Jesus, gitawag siya og ransom. The ransom of sin. Siya ang lukat, siya ang bayad sa sala. Si Kristo mo'y naglukat nato gikan sa pagkapiniriso sa sala. Ato palakpakan sila. Moto pagadungog sa kong makaisunan, nakaingon ko nga, saan naman nga mo nagituyan ang at tuloy nagsaad si God og long life. Kaso lang, naatay kaaway. Kinsa atong kaaway? Juan 10, versikulo 10, ang atong kaaway nga mao ang yawa, nga mao gitawag siya ang kawatan. The thief cometh not to steal, to kill, to destroy. But Jesus came here on earth to give us abundant life. Meaning, ang kawatan ng mga yawa, mianilaw sa kalibutan, pagpatay, paglaglag, o pagpangawat. Meaning, ang kawatan, di mo rin, ako pwede din mo, kay bata ka ka. Meaning, ang kawatan ng kaibsunan, dili managhin. Kinsa ba'y kawatan mo nga, sir? Kunya ba, alas 12 sa gabi, mangawat kasi mong balay. Wala din kawatan manangin. Ang kawatan ng mga yawa, mianhi makaisunan, tungod kay dili sa manangin. Dili sa magmater sa imong edad. As long as